Nalisuan na yun. Anong naingunan na ka dun labok? Queenie, manggod? Anong squeenie? Anong nas Queenie? Dito ko to 30 ka ang sinag-adlaw. Asa Queenie? Dapat lang Queenie. Asa na masad minimo dalon dun labok? Ato na sa akong gan. Mahiwagang kahon. Nawa karon magsik mo may binuangan og daha. Unsa ning lugar raw? Basta ko apil ko kalamat. Asa tong tour guide? Saag na si Don Bunhok? Atagi ko eh. Tagi. Paunha ko na siya. Naamay karon. Kay mangita ni Jere pero may kadugdong sila na sa agbe asa ro mo kuan. So may kwaon din na taron. Usa dragon. Sa dragon? Usa dragon lami iya mo sisigon. Kuya ko dragon. Baliha sa nila, baliha ka sa agta. Sa agta. Baliha sa nina. Baliha sa bre. Sa tayo yung nagpalog siyang mga buaya. Shout out bro kasi Tita Saling tanaw sa akong video og Gores Family. All Gores Family. Wilson Family. Thank you, support the world Philippines. Kapuya ng Philippines. Jangan ko. Ikaw sa kan, Mount Everest World Philippines. Shout out to the gang, nagbantar sa tindahan, og si Bian, og si BJ karon nag-barbecue sa may rice. Pero ila dra, ato sa kan yahoo.com, Kampung Philippines. Yeah. Radio time. Yan ang gi-shout out ron kay mangutang mo ni siya. Mangutang mo siya beer. Baksa Bikin siyak naong ro. Ano kan si mga igay pamilya kan. Brad Picnic og iyang papa nalingag tan-aw sa kong video pero nalingag og tan-aw sa kong naong. Dara mong ilo. Chat out kay si Janine og tadiya sayo ng mata. Okay, Joan wa ka mata. Kalabian. Ay, ko mana dumbulok. Ano turgay niyo ron? Nalagyan labayin pamilya o sampaga pamilya labila ni ko anto dodong tanara karon panang mata. Nami ro sa Mount Everest layo na kayo. Ron naayo kon lang sa punre. Dugay yo. Maambot. Daghan kayo. Wala ko klito. Perti ka boy tag yes nang shout out. Kay lug. Kutas kayo. Wala ya tawo sa tigay og kon mga pabunita pamilya. DTCU pamilya. Shout out to dire na padong nga bay. Tagura mag sak. Ayun na sa Tienes namin padong na kung ko may karne. Lulu. Kayo. Shout out ka si Tito Alden, blisingi may parang daghan may followers. Salamat dito sa pagtanaw. Kasi shout out ko Joseph Wilson. Tarano. Gidaan ako sa dragon. Order sa delete ang order mga kabarkada kids. Shout out ni Jere karon. Mana gidaan ang ulo sa dragon. Kani, som ni Para pundol le. tiil ng sa dragon. Som ninyo nakitaan. Don labok, don munok. Support sa the good health. Kuan ni siya. Dapat English yun kay para masabtan sa uban ba. Kuan ni siya mata-mata ni. English. Ano may English? So many eyes. Hindi, ikalay Bisaya don bunhok kay para Sige. sabtan sa uban. Kuan translate. Okay siya kung Ikan translate. Amerika. Agi ka ni Amerika eh. Dugay din tudlo. Ako ano ni? Kam. Kani siya. Kuan ni siya. Tambal siya sa kitian, mata-mata. Mata ni siya dung bunok. Kaya the gold pregnant. Sumay nga na sa English. Ato man ni siya kuan ko. Tistingi ko nung Sumay nga ka. na sa English. Hilo tani. Kuan na siya. Ice baby. Ice baby. Dili mo na makahilo ko kay sambal mi sa kitian. Dili na ka mo kumata lang. No. Mo nang mata-mata. Mata-mata mo Explain to the
Ginseng. Ah, ginseng. Oh, ginseng. For the good health, the very good is good. Dan, nindot. Asa man ni makita ning mga inani nga tanong? Isa? Sa New York. Uwa no? Kusugay uwa. Magtatan ito manok. Uy, oh, nain na po daw. Ka-sweet ko ninyo natag buwak kagiinon mo no. Kuan siya, mo siya gitawag og lisulisong gagmay, ug lisulisong dagko-dagko. Sa English ana, asa man siya? Tell to me, expect circle. Circle is the good brain. Circle is the brain must burn nung Dili sa munok. lindot kayo. Dili sa munok, labi na. Kusanan pila ino. Munok, gunsay-gunsay. Ya, masa man ni Gunsay na siya. mga tambal gyud ba na? Tambal yun na siya. Gunsay-gunsay na siya. Kani siya bakukan. Ang pamitas sa unang pag-ibig. Loh, Har lagi na. asa man mayatag? Sa kong kasi Queenie. Loh. Anay gyud na imuha ni Queenie day. Dali ko ay. Pag una pagtan-aw ko na dili yo katog ng binsaan din. Try mo man eh. Mata may ka Domingo pohon parang magkita. Okay. Di ko katog na 20 na ko si mana. Saan mo? Labo. Oy, Wa no, tataon tunwa. kuyawan ng lugar dere. Yawan gi kuan. Someday na diri mga lugar dunok-dunok. Haw, buaya, komodo. Loh. Sani. Loh. Di ko kung buntong. Loh. Uy. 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 Hoy. Asa man ni? Uy. Bunali doy. Makapaak na. Bunali na kay makapaak na. So mani nga mananap dun manok. Kuan ni? Sa ini klase. Laki ni. Kuyo kay tingog. Ay. Ako mananapa oy. Mananap gyud. Oh? Karena mo dahil Panbisaya mo dahil. Oh, karon na pa ka? Ato sa idundir siya. Oh, endorser ka no. Layo ka nagkita mi sa Panbisaya. The next one. The next one. Oh, katong lami nga Panbisaya. Lami nga Panbisaya. Nakita tayo kay hugaw mo. Lindot kina yung kan. Permi palit. Oh, siya. Na to. Naani sila sa kuan taga Binabag. Binabag to ba yun? Ah, Binabag Quezon City. Look! Tagaan. Tagaan. Kaon ko nene. Timo. Kuha doon labo? Walang endorser ko gagawin. Palit mo sa Panbisaya. The good health. The chat. Di ka gano'n nagwalay. Mama. Uy! Aluya na yung Ang sama ka na ba? Nang wala mo na. Nalisuan na yun. Anong naingunan na ka doon labok? Iko to 30 ka ang sinag-adlaw. Asa to ni dapat lagu ini? Adre ni kuyta. Kuikta. Adre dapat. Adre o. Grabe ning labang yun siya dagat yun. Adre o lao. Saan ko ni? Ini ba tumo tanan para kanimo asa dapat yung balay dumdumo na ko. Tingnan. Pila na makakatuig pinangita ni Queen eh. 13 years
ago. 13 years ago. Nada lang ko ini. Kanan. Lahos dia. Lahos dia. Sudan dito. Wala, may gate ko no, sa school. Ha? Ilang queen eh. Lapit sa school? O di, Tara mo school. shortcut. Padong sa paraiso. Shortcut na ilang queen eh. Lahos Queen dito. lagi mga brada. Nada ilang queen eh. Pila video ko yo. Dugay na Ting, uya na ginawa. Kaya, 3 ka tuing? Sisi ko tuig ko. 13 years. Queen eh. Hila ko na. Queen eh, my love is. Apa? Sikat tahu mata. Sikat tahu. Ano lagi yun? Sayaw. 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 Hindi daw. Ano daw? Ano sayaw lang? Sayaw. Ayo. Tama na ko. Sa mo tang makita to Queenie ani nga video ha? Ano yun? Damo pa ng katong buwak imong ihatag ni Queenie? Trisi na to katuig no? Naagyapon? Hindi ko lang, school. Dagang ko lang sa school. School sa Canada. School sa Amerika. Bro. United Kingdom school. At banggit. Wala yan po. Ano sa pwede ko rin? Kadam mo na ibunhok. Oh, Queen eh. Oh, daya, kuyugan taga. Nadiri. Follow me. Ting luya. Terus ini tuh. Wala Queen eh. Queenie? Mo na lang Queenie? Pero mana Queen eh? Di ko mo si Queen eh. Bito ko Trisi na pwede ako katuig kilangit ka. Ako na nga nawat sa kalibutan. Pila to katuig? 13 years ago. Nakita na gid mo Queenie. Kita ko Queen eh. Chicken. Lu mo nagsikal na ba? 虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな Lu mo nagsikal na ba? Tayo pa Eldo na eh. Ting luya na gid bataag. Jadi ano na tubangan. Asa si Mura So- na nagkagang lang. Uy, Asa si Queen eh? pangag. Layo pilang balay. Layo ilang balay dahil. Yung sa school na po. Dagay yung school. Amerika na. Amerika na. Duya bro. Queen eh. Ikay bangag gani? Hari ko mo to. Diyan ka mo to? 500 years ago. Queen eh.